Gitapok ni Thomas Edward Ruales, team leader sa LTO 11 Law Enforcement Section, kining mga driver o operator sa tricycle nga bao-bao nga namasada sa Buhangin District Area, Davao City kagahapon sa buntag. Gipilawom sila ni ining higayuna sa nagkadayang guidelines sa operasyon sa tricycles. Lakip sa gipasabot ni Ruales ang legalization sa operasyon nga kinahanglan nilang mukuha og local franchise gikan sa City Transport and Franchising Regulatory Board. Apan una sila gitapok, naghimo daan og operasyon ang mga personahe sa LTO o clearing sa dalan gikan sa usa ka mall sa Buhangin, paingon sa Kabantian ug Indangan. Gikan sa mga tricycle hasta mga bao-bao nga illegal nga namasada gawa sa ilang gitaganang rota. Usa-usa nga girikisa sa mga personahe sa LTO ang mga dokumento nga gihuptan sa mga driver nga namasada. Atol sa operasyon, 5 ka mga tricycle ang na-impound sa taga-LTO nga gilangkuban sa 4 ka bao-bao ug usa ka sidecar nga namasahero nga walay mga papeles kun kolorum. Kanunay ang pahimangno sa otoridad sa mga motorista nga kinahanglan nga kumpleto gyud og dokumento ang driver o operator ay mo biyahe ug sundon ang mga balaod trapiko aron likay sa problema. Gustong ipakita sa otoridad nga seryoso ang ilang gihimong sunod-sunod nga operasyon batok anti-colorum activities sa syudad ug ang pagpanakop sa mga tricycle driver na nagpasulabi og singil sa pamasahe sa ilang pasahero. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.